kalibutan bansa ko.
Good day everyone. Good day madlang Cebu People's Multipurpose Cooperative. Kumusta ang lahat? It's another Saturday here in Cebu People's Multipurpose Cooperative, and today I'm so excited. Here in the cooperative, we are not just talking about insurance, savings, unsa man nga seguridad nga atong gikuptan, ikutan dili. Magistorya po ta og seguridad sa langit, no? Ingon ta ang Bible nga a man shall not live by bread alone, but in every word that comes from the mouth of the Lord of God. Muna nga, thankful ta karon is because we have our guest for today. Nakita nung diyang pangan. Ang guest na to. Salamat ta sa Ginoo. Thankful ta kay Lord nga natay bisita karon. And we'd like to greet the eyes atong mga viewers karon, mga members sa cooperative, mga guest na to, and even sa mga kaigsoonan natong OFW, mga staff, members and officers nga kanunay nagsunod din atong programa din sa Bible Talk, Among People TV. And help me welcome our guest for today. Busy kayo ni kay Pastor Good, Preacher Good. Help me welcome Pastor Ruben Kedabos. Okay. Pastor Ruben, mayong adlaw. Mayong adlaw. Mayong adlaw sa tanan. Mayong adlaw sa atong mga viewers na tanaw karong adlaw. Kumusta imong pag-travel diri, Pastor? Wala rin traffic? Okay raman, sad. Dili kayo traffic so far. Alas 12 manggod siya. So, dili kayo traffic. Pastor, kanang before na to iko ani ba i-share ni ba mo-share ta no, magpasalamat kayo minimo kay I know that you are so busy shepherding the flock. Common friend nato si Michael Iglesias no. Michael Iglesias sa Kaputhawa Lions Church. Friend mi sa kuan, friend mi sa Facebook. Anya, ari tay mga common friend nga. Pasalamat po ta sa Ginoo. Salamat kay Pastor for giving us the time nga makabisita kan dire. And ano itong atong giingon ba nga unsa ka importante, Pastor, nga maghulat gyud ta diha sa Ginoo? Ingon bitaw diri sa kuan sa Psalms chapter 27 verse 14. Iniingon ang pulong sa Ginoo nga wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Pastor, ikaw na experience yung gani. Pwede nimo ma-share ang imong kinabuhi, Pastor, before ka gitawag sa Ginoo nga magpastor. Life change suman eh. Asa ta dalon sa Ginoo? Can you share your testimony to us? Okay. So, wait for the Lord is very important kina siyang verse sa Bible. Which in fact, dako kayo na og kanang reminder sa akong pagkatao. Kay, sa una, before ko nahimong pastor, I was a sailor. Unya, ang una yun akong experience, first time na ako nga sakay sa barko, seniority man na siya, nung muagi ka og line up niya by seniority. So, sa among company, it was the time nga ako anang senior. So, supposedly, ako na ang ma-line up kung sa may bakante nga barko. So, toon, yabotong bakante nga barko, i-line up ko dito. But because dili man ay mamalikayan ko nga na ay palakasan, ano ba? Right. So, good. Oh, so, ang naitabo, gitang-tang ko sa line up. So, magpaabot na saan ko og lain nga bakante nga barko. So, siguro, magpaabot na po kong pila kabulan. So, medyo, marag nasakitan ko, marag naiubos ko kay dugay na guna ko na nga gi-desire niya ako apag yun nga gi-pray. Kani, marag naiubos ko sa Ginoo nga, ano, gitang-tang man ko dito, Lord. But, you know, ang Ginoo man God, mas nakahibalo siya kung sa maayo ni mo. So, ang purpose din sa Ginoo nga, gitang-tang ko adto nga line up sa barko kay doon ay mas maayong ihatag ang Ginoo sa ko. Ah. Muna sa Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans to give you hope for the future. Ano yung nahitabo? Kung nasakay ko atong barkuha, mas gamay kong swildo. sa barko nga gilainapan ako, mas dako kong swildo, one rank higher ko. So wala pa ko nakasakay, napromote na nadaan ko. Promoted na. And most of all, after 6 months, ang barko untang akong sakyan primero nalunod. Nang luod ako sa Ginoo. Oo, nang luod ako sa Ginoo. So, dito ko na kayo nga, Lord, salamat nga. Imuha kong gipreserve nga. Luod-luod ba ko ni mo, pero imuha rin yung gipreserve nga akong kinabuhi. So, dito ko na kaingon ba nga, kung naakay pa ngayon sa Ginoo, o niya, di ihatag na yun sa Ginoo, ayaw pang luod. Kay basin dili dito maayaw para ni mo. Sa mga single pa so, daligid maayo nga magkuan, magdali-dali. Hinoon na siya. Mga single sa among church, pero may ginana ko silang i-remind nga, kanang ayogin mo pagdali. Di bali na o dugay mo maminyo or dili mo maminyo kaysa masayop kas kaminyoon. Kaya ang kaminyoon mang good, it's either heaven or hell na siya. It's either paradise or prison. So kung naminyo ka sa saktong na tao, kabubuton yun sa Ginoo, di murag paradise ang imong kinabuhi. Dili mo siguro everyday. Pero at least,
okay ang imong kinabuhi, pero kung nasayop ka, di naman ka makagawas diha. So it's like a prison to you. So lisod na kayo. Oh, lisod na kayo. Yung bitaw na sila, nabitay ka ng coach, pastor, nga it's better to remain single with God than marry a person nga murakag living like hell, living like kanang living with demon kuno. Lisod man. Ang joke ganin ako ano, ang joke ganin ako ano, Jacob nga. Kung maminyo ka sa soyok nga tao, imbis ang prayer nimo, magdulog mo mo no, kay mag-asawa good mo. So, imbis ang puan nimo siya, Lord, bless him with good health, panalangin siya siyang kinabuhi, lahi ang imong prayer, kay wala man ka nag-enjoy. So, ang imong prayer, Lord, kanusa pa man ko mabalo. Kanusa pa man imo baon ni tawana. Diba? Kanusa mo matay? Bitaw, so, lahi siya. Wala ba gina-design sa Ginoo ang kanabitang magkinabuhi tanga kanang naasang iyon anak ba, pastor? Wa mo gina kay ang design gyud sa humanity nga gikan sa Ginoo. Grabe man asaad sa Ginoo sa Biblia. Even gikan diri sa Genesis, Exodus, de sa Genesis gani kanang sa creation. Di ba nindot kay iyang pagporma gyud sa kalibutan nga before niya himuwa ang tao, di ba gyud nato niya buhat ang mga gikumplito niya. Kumplito niya. Diba, ma-amaze ka ba sa wisdom sa Ginoo ba? Dili man gid nato ma-measure, no? Ma-comprehend ang iyang kaalam. Pero, kanang bitawang, nindot na lang gid nga ma-obey ta sa iya kanunay. Oh, pastor, gano'ng importante may gid nga ma-obey ta sa Ginoo? Connection, in connection ni anang mag-waiting ba? Talking about Jonah. Jonah, pastor, kuan ka tong kinabuhing Jonah, nga gitawag sa Ginoo. Jonah, you preach Nineveh. Si Jonah, murag may kasing-kasing nga mupreach sa Nineveh, kaya murag lagot mo na siya sa mga tao sa Nineveh. Ayang ibuhat, nagpalit siya ticket, ni ato siya, ni sakay sa barko, padong sa Tarsis. Dito, kikuso-kuso ang barko. O saka importante, pastor, nga, we need to obey the Lord. So, ang obedience sa Ginoo, very important yun kayo. Kay, sa ako, sa kong experience, dako kayo ko o ganang lesson ba tungkol sa wala na ko pag-obey sa Ginoo. So, ang akong story po, before ko nakasakay sa barko, before ko nahimong siman, nakailan ako sa Ginoo. So, nakadawat ko sa Ginoo sa kong kinabuhi. So, gisurrender na akong kinabuhi sa Ginoo. Niya, nagsaad ko sa Ginoo nga, Lord, kung willing ni mo nga mag-missionary ko kayo, huwag mo ko kay bawa, abot na mga pastor, mga evangelist, huwag mo ko idea, nasa una. So, ang akong nahibawaan, missionary. So, ingon ko, Lord, nga, kung willing ka nga mahimong kong full-time missionary, okay ragin ko. So, pero wala rato, nilabay rato sa kong una-una. And then, mato, nakasakay na dayon ko sa barko. And then, natingala ko nga nung while nagtrabaho ko dito sa barko, huwag nila pa, di malason man. Okay, una na akong barko. Primero pa lang na akong sakay, gikan namin sa Korea, padulong sa China, gibagyo nami. Gibagyo. So, nabuak ang among barko, kilid sa among barko, hapit may malunod. So, first time pa ito na ako. Iko nga, sige, Emilio natural na ito, na. Wala, paulit ako. Paulit ako pa. Bata pa ko kayo ito, mga 21 or 23 years old pa ko ito. And then, na yung panahon nga, nasunog ang among barko, tungod na ako. Lahi sad to, lahi sad. O, lahi sad. The same gahapon nga barko. Barko, pero lahi na sad yung situation. O, lahi nga situation. Gikan mig Sri Lanka, nagkarga mi og pilits. Di ba, ang pilits, kung ano man na, dali raman na siya masunog. So, puno kayong budiga sa barko. Niya, kanang budiga sa barko, naanay mga halogen light nga tag 1,000 watts. So, init kay na siya. Niya, kung madikit na dito sa kuan, pero tinit siyang inita. Niya, namin gitrabaho ato, unaware po ko nga, ang kanto di ay switch sa among ang welding machine o switch sa halogen light, the same ra dahil siya o connection. So, pag on ako sa welding machine, na-on, dahil po ang kanang halogen light. So, si Kiming trabaho, nasunog na di ay ang barko. So, tingala mi after 3 days, ning nana may aso ng gawa sa budiga. So, mao to nga, gilantaw nga, sunog yun. No? So, ang gihimo na mo, gikan mi sa Sri Lanka, timing po, nilabay mi sa Pilipinas, at mi sa Lingayen Golf. Natago mi dito, so gipangyabo na mo itong kuwan. Pila to katunilada ko na mong gilabay ng mga sunog nga kuwan. Pilits. O, pilits. Apel pa itong dili sunog. So, palabay sa dagat. So, mauna siya nga, usa lang to sa incident. Pag-abot na mo sa China, nabangga na sa dito sa China. So, may gani kayo, nabuslot ang among barko. So, kung nabuslot pa to, I don't know kung saan may tabo na mo. O niya, napoy panahon nga dito na punwi sa Japan. Pagkabutan mo sa Japan, problemado mo ito ang mong barko, problemado, kung nakahinomdom ka, mga 1997, 1998,
grabe ang krisis ato sa Asia. Mm-hmm. Ug ang Korea, igo kaayo sila sa crisis ba. Nga ngamong company, naigo po sa crisis. Mm-hmm. So, ngamong kapitan ng Koreano, wala na sa iyang unahuna nag-manage sa among barko. Kasi kita nga, dito sa Japan di ay, na aday tanker nga, gitawag og VLCC. Ang VLCC, mura na kadako og SM nga mm-hmm. tanker. Imagino ni mo, pila katunilada ang sulod ana nga fuel. Mm-hmm. Unya, hapit mi mo bangga. Kung nabangga pa to na mo, awa na, patay na ko karon, hindi na ito magkita. Kaya nga naman, inigbangga ito, mabuto man ito siya, muhimo itong kayo, pila ka kakilometro ang kayo nga abton sa SM type nga barko. Pwede taasa. Unya, winter time man ito siya. Kaya siguro, somewhere in January or February. So, patay gin may. Kaya nga naman, inigtidlom ni mo, winter man, tugnaw kayo. So, unya, naka-winter jacket pa ka. E di malunod yun ka. Okay? Inigtong hapon, di mo kayo. Patay yun ka. So, nakain ko nga, ano man yung akong kinabuhi nga, di malason man eh. Kung naka-question na ka ito, Pastor. Kung naka-question ko ba nga, nga nung iunaan ni man eh. Kanya, daghan pa dili lang to sa barko, maski inig ka nang, inig uli na ako, maglisod ko og sakay. Ano na ba nga? Na naman to ko'y nakapasan ako, na ko'y lisensya, kanya, na ko'y experience, pero nga nung murag something is wrong man yun sa kong kinabuhi. And then, sa ka-friend na ko, nag-ingon siya na ko nga, Ben, wala ka kagitawag sa Ginoo nga magpastor. So, di bagting nga kung unahuna ba, ala, di saan ba niyo sa Ginoo nga, before kong nakasakay nga, willing ko nga mag-missionary, mauna siguro ni. Yeah, so, sumunto, nagpe-pray ko sa among kuan, sa among church nga, ampu iragay ko kung tabangi ko kampo ninyo kung kabubot man bigyan sa Ginoo nga magpastor ko kay ako di ko ganan magpastor kay ngano man ang pirmi na ko madunggan sa una sa mga pastor negative ba nga ang kinabuhi sa pastor lisod ang kinabuhi ingon ani so ingko nga nganong lisod lisuron man ako akong kinabuhi nga na may mas maayong kinabuhi dire way bugas mang lupa ng kaldero ganon na ba so ingko nga okay na mo sa kong kinabuhi Lord mag-support lang ko og pastor ana ba ingko nga Lord mag-support lang ko og pastor bahala na ako support ko kun sa kinanglan sa ministry. So ang impression sa Ginoo sa ko, napoy naghatag na ko og book kanang ang title sa book When God Speaks kay Blackabe ang author ato nga inigbasa gyud nimo nga ang Ginoo gyud nagigistorya nimo ba nga yes confirm gyud nga padulong gyud dito pagka pastor mo nagana ba. So ako pod na settle na po ko nga mura gitawag ko sa Ginoo kay bisag unsaon ako paningkamot nga ang apply na mo sa ko balik bisag unsaon ako paningkamot di malason man gyud. Abalik dito sa barko, ang last na ko nga kanang gihimo gyud sa Ginoo para maundang yugo og kanang trabaho na sa barko is dito mi sa India kanang nagka problema ang among barko sa India to the point nga nag-strike ang among mga kauban, nag-strike ang mga kauban. So, siyempre ang tawagan ni ang barko mong God, kung naaka sa pantalan, magbayad ka. Ang company, magbayad ka kung naaka sa pantalan. Magbayad ka sa gobyerno or sa pier. Okay. So, nag-strike sila. Imagine nyo mo, pila kalibo ang dollar pag yun, ang bayaran sa company, tungod kay nag-strike ang amo ang mga kauban. Mm. So, tungod niya ito. Suko kayong tag-iya. Suko kayong tag-iya. So, ang gihimo sa tag-iya, nag-hire siya o mga bugoy sa kuan. Mga bugoy sa India para i-pull out mi sa barko by force. Maayong gani kay, kanang, ang Ginoo gyud na agi protection ba? Nga ako abog yun itong duty, alas 5 sa buntag. Pagsaka na ako sa taas, kit ang yun ako mga bugoy, nagdarabag bunal. So mo itong dali-dali na ako kanang gangway sa barko, kanang hagdan sa barko, bagi dali-dali na akong pasaka. Para di sila kaabot. Kay kung naabda na nakasakay to sila, ambot magpatay siguro to sa sulod sa barko. So mo itong gisettle mi sa company, hangtod nga, ipapauli mi. Ang nahitabo ito, giblacklisted mo sa POAA. So, tanan na mo pangalan, naka-blacklisted dito. Pero makalusot, pagod ka. Kung mag-aoba, nakasakay naman gihapon. Nga ako, nanagong ko'y license. Ato, full-fledged na ko nga engineer. So, pwede rin yun kung makasakay balik. Pero gusto mo sa'yo, nagkuman yung kamot. Lisod mong yun. Nagi something, marag nag-struggle siya. Oo, marag naagi. Nagi-calling. Naagi-calling ba? Nga, ako, mabito ng engineering nga kung gikuha kay ganahan gigog mechanical work mag-aayo kag mga makina ana so mga machine pero samtang na ako sa barko lahi man ka naman unsa man nga nalipay man unta ko nga naa na ko trabaho ganahan man ko ning trabaho pero mo bito na is something is missing sa imo hang kasing-kasing do lagi prompting pastor oh na ba pa nga kung wala ka na align sa kabubuton sa Ginoo magpangita gyud ka tinuod na siya
Kay murag eh murag wa jud ko na linyada anida. Kuan ba kana bitaw feeling nimo nga nag-enjoy man ko diro pero murag nagi ko gipangita. Nga wa ka kahibaw og unsa? Ano ba? Na-missing ba? Pag-abot na ako sa Bible school, kato na uli na ako sa probinsya, unya, after sa prayers akong church nga, o sige, confirm na yun. So, motong ini-contact mo yung Bible school sa Alliance, si Pastor Jing Dubrico sa unang panahon. So, motong nga, so ari ko dali Cebu, so pag first time ginamo nga klase sa Bible school, pag first time ginamo nga klase, mo, ala, ako man yung ipangita. Anong ipangita? Unya, amazing kaayo kay ako nga klase nga tao, bugoy ko ba sa batan-on pa ko, di ko ganun mag-study. So, kanang gigan, elementary hangtod high school, di gig ko mag-study. Ana. So, single pa ka that time, when iskwila ka ng Bible school? Oh, single pa. Pero 30 years old na ko. 30 years old na ko that time. So, mo to nga, pagkapunta ko sa Bible school, naunsa ba nga, mura magsuyupon mo ko sa libro. Ano ba nga, nahimo kong kuhan ba? Kanang book lover ba nga, ala, mura bito ko gutom, ala, basa sa libro, taman sa pakita na ko libro, ako basahon na na, unya, mag-study ko, din ako ganun mo undang. Bawa, Pastor. Pastor, pila ka katuig, man naman ka sa imang pagka-marine engineer that time, then pila ka ka-years ni study of Bible school? 5 years. 5 years yun? Oh, 5 years. Apil ang internship. 4 years ang koan, ang pag-study gini mo, unya, plus 1 year internship. So, 35 years, no? After graduate. Mm. Oh, grabe. Taas-taas ko dahil yung iskwilahan. Wala na credit na yung pagka-engineer. Wala. Then, talking about after that, Pastor, assign, then, imang journey with the Lord, nga na ka, nag-eskwela, kaya sa may nag-support ni mo? Oh, mo na ikuan, amazing kayo ba kay, although, na ay mga mag-sponsor ni mo, mag-sponsor nga, like, for example, pag-abot ako sa Cebu, kuhaon na mong kuan, among background, among resume, unya, ipadala sa ato sa mga tao, like for example, ilang kining Golden Harvester o sana sa mga supporters yeah, sa Mandawi. Oo, niya. Ako ban po sa US. A Christian na nga company. Christian na nga company. So, inguna na ang pamaagi. Pero ako giyon, by faith, giyon. Ang dala ragun na ako, padulong sa Cebu, usara ka, bag ragun. Usa ka sapatos, mora giti akong... Okay. Gikan ka sa, unsang probinsya? Sa Maasin. Okay, sa Maasin. Pastor, inani na hitabo, what happened next? Kaya makaingon ka nga, doon na gyud ang kamot sa Ginoo. Aron, for the benefit of our viewers ba nga, kanang itong usahay manggod, maproblema ta, labi na karon, facing the reality nga. Still, we have this pandemic, the COVID-19, marawitag mawad antag paglaom hapit, naabot pag itong typhoon audit dire sa Cebu, nga grabe gyud, no? Miserable gyud ang kinabuhi sa mga tao nga, ang gasolina, murag, mag-naanad naman taan eh, kay puti mga taasa, pero pag typhoon audit, grabe ito, kay 100 kapin yun, no? Lison, murag, living in, kuhan, karabi itong traumatic yun kayong kalibutan, but any instances ang kinabuhi, Pastor, nga, murag, ka-give up on ka, but makaingon ka nga, naigapon ang kamot sa Ginoo ba nga, naghawid ni mo, nag-protection sa imo ha, during that time, sa imong journey, pag-eskwela ba, or pag-minister na ni mo, church. Okay. So, sa pag, sugod na ko, siguro sugod na to sa akong pag-eskwela. Kaya nindot po siya sa nga story ba nga makadungog ang atong mga viewers nga. By faith, tragyon ko ning ari sa Cebu. So, yung ko Lord, bahala na ka, ikaw mo provide sa tanan. Pagkabot sa Bible school, siyempre, wala ko kay allowance kay nag-eskwela gun ka. Pero ang nakanindot, no, nga, gipakita sa Ginoo sa kuwa ba. Nga, ang mga kauban ako sa Bible school, may sila nga, lisura di ay magpastor, no? Lisura di ay mag-Bible school. Ngayon ko nila nga, asa may lisulda na. Kaya nga naman, sila magod mga batanon. Wala pa sila experience. Ako 30 years old. No? Naagianan ako tanang kalisod before ko nakasakay sa barko, before ko naabot sa Bible school. Naagianan ako tanang kalisod. So, murabag, gi-prepare na ko sa Ginoo nga mo adto sa Bible school. So, pagkapunta ko sa Bible school, ko nga, asa may lisod din eh. Sa iyon raman siya, para sa ko, because doon na ako experience. Kanya sila, wala sila mga kwarta. Ako dagan ko kwarta while nag-eskwela. Kaya nga naman, namay mo hair na ko nga magpakanda kong seminar. Like for example, ang i-mention ako, ang United Families of Northern Cebu, they are supported by World Vision. So, na-connect ko sa ilaha. So, they are the group of people nga kanang mangayo pong tabang sa ko. At the same time, buhatagon po sila o kuan kanang love game or sa ingon na unya na apoy uban nga mo invite nimo to speak ingon na. So while estudyante ko dagko kwarta na apoy bank na apoy kwarta sa bangko. So nakaingon ko ba nga kung mo sunod di ka sa kabubuton sa Ginoo
ang grasya sa Ginoo na ra gid ay. Amen. Yeah, namo kay mga Asian sa Canada. Manawag na sila nako. Na sila nga kuya. Nahadaw ko sa Bible school. Unsa man ginahanglan ka kwarta? Ako gay mo balibad atong panahon ay kuno. Ayo ko padali kay naagod ang kwarta diri. Ana ba? Wala ko sa Bible school. Mm. So, ingon ana siya. Tapos katong nagpastor nako, niabot ko sa time nga kanang nana kay pamilya, lahi di ay. Kini bitong musunod ka sa Ginoo nga single ka, lahi siya og level kung nana kay pamilya. Bita to single ka. Single ka kay, pwede rin ko matulog sa bangko. Pwede rin mag-fasting. Oh, pwede rin ka mag-fasting. Pero kung nana kay anak, way gatas, way diaper, lahi di siya. Mm. So naabot ko sa point, unya, napag-i problema ang among church. Medyo problemado ang among church. Naabot ko sa point nga, undang nako. Hindi give up, give ko. Yung ko, Lord, mo give up na ko, gikapoy na ko, anong kinabuhi. Mura ba, anak ba nga, nagpastor ko, kung mga lagad ka sa Ginoo, lisurun raman di ka sa Ginoo. Anak nga type na ba, ang akong pangunahuna ba? So yung ko nga, mo give up na ko, Lord. So akong gihimo, nagtry gyud ko apply balik og trabaho. Namo ko, di ba, namo ko igsoon sa Canada. Akin yung igsoon ako sa Canada, magsige ng panawag na ako, mayroon siya nga, Kuya Ruben, ganahan ka mo rin Canada. Tabangan ta ka. So, yung ko nga, primero ato, yung ko nga, dili ko kay, gitawag ko sa Ginoo nga magpastor. So, okay ra ko diri lagi. Okay na, pahalag. Mohagimig mga kalisdanan, pero mamuni ka bubuton sa Ginoo. Pero unto that, during that time, ako na ginanawag niya. Nanawag ko niya, yung ko nga, di ba, sige magag-offer na ako, nga tabangan ko ni Momo, tabangi ko ba, kikikapoy na ko. Sige, tabangi ko. Pero mamuni, gingon nga, kung ka bubuton sa Ginoo, mangita siya pamagi, pero kung dili, babagan po kaniya. So, ingon ko sa iya ha, ingon siya nga, oh sige, tabangan ta ka. Ingon ko, sige, salamat kaayo. Pero, unsa may pamaagi ani sa pagkanaan ako. So, ang akong kondisyon sa Ginoo, ingon ko nga, Lord, mag-give up na ko sa ministry, mag-give up na ko sa akong pagkapastor, pero, ang imong kabubuton may matuman. Kung kabubuton ganin ni mo, Lord, nga makaadtugog ka na da, kuyog ang ako ang pamilya, it means, kabubuton na ni mo. Pero kung dili ganin, makuyog na ako akong pamilya, but pa sa but, dili na ni mo kabubuton. So, gipangutanan ako ang isoon. Unsa man, kung anak ko Canada, madala na ako akong pamilya, dili. Kasi nga, dili, muari siya ka diri yung 2 years, kung after 2 years, pwede na ni mo nga, tabangan ni mo pamilya, makari diri. So, confirmation to siya nga, dili kita kabubuton sa Ginoo. So, wag yung kumunda yun. So kung nidayon ko, basing nagmahay po ko karon. So karon, nagpadayon ko, gihanay sa Ginoo, ang katong mga problema sa church na nasulbad. So karon, excited namin karon. So, nindot kayo. No, nga, kung magpaabot lang hindi ka sa kabuton sa Ginoo, ihanay rin sa Ginoo. Pero muna akong nakita, nga, kanabang kinaiya sa Ginoo ba? So sa kadugayan na kung pagsunod sa Ginoo, murag nakailan ako hinay-hinay, unsa di kinaiya sa Ginoo. Ang kinaiya sa Ginoo, yung ano di siya. Nga, ibutang yun ka sa sitwasyon nga i-test ka to the point nga mag-give up na ka. Huwag lastiko pa ka ba, ang buhaton sa Ginoo, inaton kayo kataman sa Ginhawa to the point nga mura nagkagbabugto. Okay. Diha ma-prove ni mo, o diha ma-prove sa Ginoo, unsa yun ka katinood sa iyang pagtuo niya. Eh, once mag-give up ka, put pasabot, mura gibuhian ni mo ang Ginoo. Pero kung di yun ka mabuhi, ingunan ni po ng Ginoo, inaton ka ba? Inaton ka, pero di pa ka bugtoon. Murabag i-action kanya guhulog, pero di po kanya buhian. Una'y nakanindot sa Ginoo, muna nga, gunit lang yun. Muna nga sa Tagalog, kapit lang sa Panginoon. Ay, yun buhi. Kaya huwag mo buhi kasi Ginoo, kisa may masalo ni mo. Ang wikas may masalo ni mo, mas delikado dito. So, Pastor, unsa'y ma-share ni mo sa mga tao karon ba nga, nabugatan silang kasing-kasing, na mag-iuban, Pastor, nga, murag, unsay angay buhaton ba ingon man kang kapit yun, no, but sometimes ba usahay lisod pag kapit man kana ang uban nga lisod kay ako sitwasyon Jacob oy kay na ako diri sa ICU wala kay kwarta gani na atay mga member pasor nga mag-text nga nasarado ang negosyo lisod gyud so unsa man ni nga unsa ang transition pasor nga angay nilang pagabuhaton ba when you face difficulty sama ra gud sa Exodus chapter 14 mga kaigsoonan pastor nga ang Ginoo nagsugo gyud nila Moses nga Moses dadon mo na ko sa promised land. Nagrabi kay itong testing kay ang pero di man yun. Nagtanag mga baki, ang water it turn into blood. Grabe kayo yung mga kalamidad nga nadangat sa entire Egypt.
Oh, promise lang lagi programi mo po kita mag-ingon pasor nga mo testingan gi ka ba? Pero lisod din nga stage kanang testingan ka kay either you go or you quit. Na nahitabo kay di ra man to ni surrender ang pero nga pamatay sa Ginoo ang kamagwang ang anak. But during the time nga dito sa kuan pasor sa The Prince Dagat, di ba, nagreklamo man. Ma'am, gini, kanang human as we are, naamang kita'y pagkareklamador ba, weakness ba? Ano, di mga tao, pastor, Moses, kanang agdirim mo ni magdala. Wala kami kalumpan dito sa Egypt. Grabe yung gini, pastor, di ba, ma'am mo ni ang human nature na to. Nga, murag, ginugoy, nag-storya, nag-guide niya, pero ano, maabot gini sa punto, pastor, nga, Moses, may pag-ato lang, may mga matay. May pag-slaves lang, may limang ka, na-direksyon gini, unta ang Ginoo ba? Pero ang human nature, murag muupos. Ano mo ni Pastor? So, ano na ito pag-reconcile? So, may angay buhaton. Okay. So, nindot na siya ka pangutana kay experience po na nako. Dagan pong panahon nga reklamo po ko sa Ginoo. Napo ko'y pag-reklamador ba? Ingo na ni gani, before po nag-pastor, well, nagbasa ko sa Bible, nabasa na nanakong story sa mga Israelites, no? Gikan sa Exodus, hangtod nabot sila sa Egypt. So, sa dugay na kong basa, tabangan sila sa Ginoo, i-prosper sila sa Ginoo, makalimot sila sa Ginoo, musimba na po sila, huwag lain nga Ginoo, suko na po ng Ginoo, padalahan na po sila, huwag kalamiti. So nadugay na kung basa, naglagot ko nila, gahiyag ulo ng mga taga-Israelites, gahiyag yung nag-ulo eh. Tinood yun. Pero nadugay na kung basa nga, hala, ako man eh. Nadugay na kung basa pa nga, gahiyag nila ulo eh. Na, nag-reflect ko ba nga, ako man sa diay ni, gahi man sa di kong ulo. Tabangan sa Ginoo, inika-prosper ni mo, makalimot sa Ginoo. So, yung unanin siya, ang akong na-learn din ang lesson is, whether naas sa kanindot ang imong kinabuhi, or naas sa kapait ang imong kinabuhi, ayaw gidugbiya sa Ginoo. Dut-dut sa Ginoo. It's in fact, mo na akong pirmi nga gina-encourage sa mga tao. Kung ikaw lisod ang imong kinabuhi karon, ang imong buhaton, dut-dut og maayo sa Ginoo. Amen. Para ang Ginoo, mutabang nimo sa imong kalisod, tabangan ka, nga maarang-arang ang imong kinabuhi. Kung ikaw pud gipanalanginan sa Ginoo, the more ka nga mudut-dut sa Ginoo. Kaya nga naman, you pray for protection. You pray for continuous blessing. Kaya nguban mo gud, magsalig nga, agi bless na bitaw ko sa Ginoo, muundang na og ampo. Inigundang nimo og ampo, asa pa man kag protection. Unsa may mahitabo sa imong na-accumulate sa imong pagkamatinumanon sa Ginoo, unya karon ibiya ka sa Ginoo. Kinsa may naay gahom karon ug naay power nga pwede nga mugunit nimo. Siyempre ang kaaway. So mo nang daghang mga Kristohanon nga sa lisod pang ilang kinabuhi, doon sila sa Ginoo. Pero sa dihang giprosper na sila, tuwa na sila sa pikas. Kaya nga naman, wala sila nagpadayon. Servisyo na nos kaaway. Oo, nagservisyo. Sayang, sayang ang ilang kuan ba. Which in fact, daghan gani nga mga alagad sa Ginoo nga tungod ana kanang pulong ba nga kumpiyansa. Ayaw yung kumpiyansa. Mo na nga kada adlaw, you really have to pray. Pray. Mo bitaw nang gitudlo ni Jesus nga Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done. Give us this day our daily bread. So, gani ang pagpangayo sa pagkaon na ito, ingon siya, our daily bread. So, how much more ang ato ang protection? It should be daily. Kaya nga naman, ang atong kaaway, 24 hours na siya, 24-7, nangita ragi na siya og paagi or chance nga makalusot ni mo. Muna, timanan na ito sa mga viewers, timanan na ito nga. Ang ipaabot lang ni Satan, makabinta lang na siya agamay, musulod na siya mong kinabuhi, kontrolon ka niya. Kanang ingon nila ba nga, if you give Satan an inch, he will take kilometers. So ayaw yun nga, gamay ra man nga sala. Tilaw-tilaw ra man eh, karon ra bitaw ni. Pero good sa drug addiction. Diba, daghan kong nag-counseling man ko sa ona sa House of Hope, mga drug dependent. Kana laging tilaw-tilaw, kausa ra bitaw ni, pero kausa lang na nagsimula sa patikim-tikim. Oh, ana ba? So muna nga, ayaw yung biya sa Ginoo. Dot-dot yun sa Ginoo. Kana bangingon ba nga, even to the point nga, mura God is nowhere, padayon yun ka. Padayon ka. Kaya naabot po na sa akong punto sa akong ginabuhi nga, gi-question na ako ang Ginoo ba nga, tinuod ba yun nga na i-Ginoo? Naabagyod ka, Lord, buhi ba yun ka? Pero one thing nga gusto na akong buhato ninyo para kanang sa panahon bitaw sa mga kalisdanan, makaingon yung nga buhi ang Ginoo. Tanan mo nga blessing nga imuhang mahinumduman, ilista na, isuwat na tanan.
tanang problema nimo nga gitabangan ka sa Ginoo, tanang need nimo nga gitabangan ka sa Ginoo, ilista na tanan, taguin na siya. Mm. Kay panahon sa imong kalisdanan, ablihi itong balik. Mm. And you will be encouraged nga, wow, kining akong nagian nga problema ko, mas gamay man isa akong nagian sa una. Mm. So muna akong gihimo. So muna nga, bisan unsa kadako nga mga pagsulay mabot sa kong kinabuhi, balikan to na akong nagian ako. Giyon sa ko pagtabang sa Ginoo, giyon sa ko pagprotect sa Ginoo, giyon sa ko pagpreserve sa Ginoo. So, Pastor, I remember ba, ni flashback lang ang verse sa ako, ang Matthew 6:33 nga. Katong pag-ingon ni mo, whether nakasakawad on, you seek the Lord. Mm. Nakasakaabundan siya, mas the more kang mo seek sa Ginoo. Inabitay uban nga, daghan nagkorta, oh, nakalimutin ka kita ang Ginoo. Pero ka nang iyang mga pulong, dili man mahimong kawang, ka nang Matthew 6:33 nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So, ayang saad nga, all these things. Mm. But doon ay siya prerequisite requirements. Seek first siya ang presensya. Dili pwede mag-shortcutting. O ba, mag-shortcutting naman. Seek naman sa all things. Muna nga, angay na itong pagabantayan yun nga, unahon yun na ito pag-seek ang presensya sa Ginoo. O ba, nagkamuriching lang kinabuhi. Pastor, kitungod kay una man ang all things. Pastor, talking about the drug counseling ba kay Safe Haven is here, way back weeks ago, sila mga artista to, si Model, Little Grow It, President and CEO sa Safe Haven, yung nagkup-kup ni Berta Taong Grasa. Grabe ang ilang passion ba to help these people nga na-involve with drugs. Yeah. Pastor, unsay based sa mong assessment, nga nag-interview ka ni mga problemado nga mga tao, drug addict, what are the reasons nga they're doing this, nagsimula sa patikim-tikim? Then na hook. Unsa ilang mga reason, Pastor, na nung ni jump gid sila into aning type of business? So daghan kayong reason, complicated ang uban, pero usa lang gyud ang pinaka basic ana. Sa mga ginikanan nga naglantaw karon, kung gusto mo nga dili ma-involve sa drugs sa inyo mga anak, ati managin ninyo mga anak. Because number one reason nga nung nag-into drugs sila, tungod kay ilang pamilya walay panahon nila. Na sila kwarta, di ba? Kasagaran nga naa sa drug rehabilitation center mga kwartahan. Ay, kuno dato. Mga profesional, ang uban sa una, lawyer, nai-lawyer, nai-doctor, no? Among ginakaunsilan. Pero unsa may rason? Okay. Ang uban, mo lagi na, kanang, like katong lawyer, tungod sa iyang pag-review, no? Okay, ingon sila, kung upper man daw ng shabu, so kung mo take out shabu, di ka katulog. So, mas dali mag-memorize imuang mga gipang-review. Tungod na ito, na-hook siya, nahimo siyang addict. Pero most of them yun is, family problem gyud. Ang mama, ang papa walay. Muna bagka na bitawng ang anak bitaw ang ilahang paghatag sa ilahang gugma sa ilang anak through material things. Dung sorry kaayo. Busy ko kay na ako'y appointment, ang atong negosyo kusog na kaayo. Sige, ato lang ka. O sa may imong lingaw, o sa may imong ganahan. Muna bag they provided everything for their children sa material things, pero wala siya sa mga basic nga mga gikinahanglan like discipline, time, unya spiritual discipline, unya ikatulo is security gyud sa bata nga gilab nimo ang bata, dunay kay time sa bata, na kay bonding sa bata, importante kay niya siya kay basic mo guna siya nga din sa bata. Okay, Pastor, nawi kaning verse, Pastor, ba? Usa ni sa pinakanindot nga verse. Unsa imong stand ani Pastor experience nga sometimes ato ang pagkinabuhi nining kalibutan na ato na lang itugyan sa Ginoo whatever circumstances and challenges or difficulties that we have faced. Exodus 14:14 nga the Lord will fight for you and all you need to do is to be still. Yeah, that's a very good verse. Okay. The Lord, the battle is the Lord. The battle belongs to the Lord. The battle belongs to the Lord. And be still. Ani siya? Ang nindot na nga illustration is, for example, doon ay tao nga maghilabot nimo, no? Dauton ka. Example sa, like for example, sa mga workers, no? Nga, na tao nga, tawag nila sip-sip, no? Nga, maayo ang imong performance, pero himuan yung kaog dautan. O himuan yung kaog isyo. Ang principle na nga akong nakatunan sa missionary report nga nagtudlo sa MOA is, kanang imong problema, bring it to the Lord. Like for example, ikaw, gidaot ka sa imong example, worker ka, o niya, anay nagdaot nimo, ayaw og balos niya. Bring the case to the Lord. Lord, wa mong ko'y gihimo ang daotan. Ako siyang itugyan nimo. Kaya kung inganaon nimo,
itugyan nimo sa Ginoo ang imuhang case, ang Ginoo may mo fight anang tawo nga nang kontra nimo. Bahala na Ginoo kung saon na niya. Kaysa panahon nga musukol ka, mubalos ka niya, ang Ginoo mo atras, aw, imuha mo din ang battle, mulantaw lang ko. Muna nga, in most cases, kung doon na ganit tao nga manghilabot ni mo, unya is, imuha bitong isumbong sa Ginoo, Lord, ikaw na'y bahala, ane, di ko manghilabot, ana. Ang Ginoo mo imuhimo o pamaagi. Unya, sakit ra ba kung ang Ginoo ang mukontra? Oh, okay. Sakit mamunal ka. Man ang Ginoo. Ay, grabe. The no? Lord will discipline those whom He love. Oh. So, kana itugyan sa Ginoo. Unya ikaduhang hapon is ayaw ka tawo eh ang imong kontra. Oh, nag-warning gyud ang Ginoo. Oh, nag-warning ana. Ayaw ka tawo eh ang imong kontra para dili bakwion sa Ginoo, bawion sa Ginoo ang iyang plano or ang iyang pagdisiplina anang tawhana. So na experience po na nako. Na, muna makayon ko nga kana mga verse ngimong ipangisgutan. Personally na experience na nako. So muna nga makayon ko nga ang Bible kon gyud siya, very reliable gyud siya. Buhi. Buhi kay ang pulong. Buhi siya, living and active. Pastor, sa ministry naka-encounter po ka uma ingon ini nga kana bitaw murag unsa man ang problema nga imong na natubang yun sa imong journey with the Lord sa ministry na aba ug unsa nimo pag-solve na or sa uban nga mga members sa churches. Oh, nakaagi gyud kog dako gyud kay nga problema, no? Kanang napoliticize ka ba, no? Nga siyempre na may mga tao nga na-deceive pud sila sa kaaway, abi nilang sakto ang ilang gihimo, no? Kanang kanang gipetisyonan ka, yun na, wa man kay gihimo nga daotan bitaw, yun na. Pero, no, na, ako rin yung gitugyan sa Ginoo. Gisolbad rapod sa Ginoo. Gisolbad rapod sa Ginoo. Na okay rapod tanan. Yan. So, guys, mga ka-peoples, let's have a break muna and mag-commercial muna tayo and magbabalik ang ating Bible Talk. Ko sa ako ano people's co-op is to kanang maka buhat maka ko ang savings ba since nindot man ang kuan ang feedback sa ko people's co-op nga maka save maka put up kasi mo money para sa imong savings at the same time kinahanglan sad siya na ko ang savings pod para sad para sa akong maka put up kuan akong business tungod kay among ipuno o ipuhunan sa shop o sa kuan namo internetan ang kalendarya. Din pagahuman ato pagawagtang sa kumparis mao ni nasad ang gikuha iwa namang shop yang gusto bara pud mo padayon. Una gid sir is during sa koan katong pag-udit kay wala gid nagduduha ang taga people's ko bitaw nga mo share sila sa amo mutabang sila sa amo especially katong calamity gani calamity sir calamity nga lo ni hatag po ng taga people's ko op niya koan at the same time naka put up ko ani among business sa akong mama bisag wala na akong papa naa ang taga people's ko op nga mo suporta sa amo sir wala sila nagduduha og tabang na mo. Nang sila gyud mismo ma ako sila ma recommend nga mo appeal sila sa people's scope kay naasla plano puhon mag negosyo sila or naasla mga business nga mga ideas pwede sila mo dol sa people's scope magpa-member sila magbuhat sila ng savings para maka-apply pud sila og loan. Mapasalamat kung dako sa people's scope tugod sa mga financial nga akong kinahanglan sa ginabuyo na luwas gyud nila. Right, good day once again mga ka-peoples co-op with me, our special guest for today, Pastor Ruben Kedabos. Nindot po niya yung story kay Murag si Jonah, dagandagan sa Ginoo, pero di ganita kadagan sa Ginoo, Pastor? Hindi, huwag ikidaganan. So, unsa man ang ato ang lesson learned ni Aniba nga
kita kung taugon kita sa Ginoo, mobin lang kita sa Ginoo. Okay? Mm-hmm. Dili na lang pwede mo likay-likay kay pala just like John na nga, tawag sa Ginoo, ipalitin noon og ticket ni Largag Tarsis ba to, Pastor? Mm-hmm. Nahitabo kay ang barko gi shake to sa Ginoo, grabe nga storm. Mm-hmm. Niya nagbunot-bunot sila casting lots. Kinsa man nakaingon aning hapit naman tama luno, nagbunot-bunot sila mga pangalan ng mga pasahero ni atong barko. Sa pagkausap Pastor nga man ni John na mo nabunutan. Naulawan taon siya, kagiinan siya, unbeliever ba ito nga. Tadiin man ka, ikaw may cause, aning? Ingaw ni June na, Pastor nga, sugo ko sa Ginoo at tuwing ni Debbie, pero wala ko matuman. Ano mga unbeliever nga, pagka, kuya, ano yung magibuhat? Ano may mong buhaton? Bulutan niyo, Pastor June na, Pastor, itsan ko sa dagat. Itsan sa dagat din, lalim, lisa sa dagat, baka ano yung isda. So, pero anakanindot nga, gipreserve sa Jesus Ginoo. Pero mga lagi na, hapit po siya mamatay. Nga, ingon siya dito, ilawag sa isda nga, Lord, hapit ako mamatay. Nag-ampo man to siya. Mayam to siya, sorry sa Ginoo. Okay, liman kag tudlom na dito, pila to ka adlaw, tulo ka adlaw ba ito, Pastor? Oh, 3 days. Three days, no? Yeah. So, grabe ito nga, kuhan. Pero, dili na lang nato paaboton ba nga, maabot sa panahon, sa point nga, ipasinati sa Ginoo na to ang grabing kalisdanan. Pero yung tagline ba na mo diya nga, if you obey the Lord, God will provide. Ang anak, simple drama na. Pero if you will disobey the Lord, of course, disobey ka sa iyo, matunglo ang imang makuanan. Ngayon naman, gidesign ko ka ni Lord to obey, to proceed dito. Sakit usay mo muna lang Ginoo, Pastor. Mana, Pastor nga, unsa man gyud ka importante, Pastor? Why we need to believe in Jesus Christ as our Lord and Savior? Why we need to accept Him? Ingon ba gyud siya sa Book of John nga, I am the vine and you are the branches. If you remain in me, I will remain in you because outside of me, you can do nothing. Liman ka na, Pastor, nga kung wala dahi si Kristo sa ato ang kinabuhi, wala tayong mahimo ang kinabuhi. Ah, we are nothing without the Lord. Okay. So, mo po na gusto na ako nga masabtan gyud sa tao. Nga kung matungkad man gud sa tao unsa ka importante gyud ang Ginoo sa tong kinabuhi, walay rason nga dili ka mosunod sa Ginoo. Ang reason man gud nganong ang tao maglikay-likay sa Ginoo tungod kay wa mo gud sila kaila, wa sila kasabot ba kinsa gyud ang Ginoo. So, kini lang gud. Nganong manarbaho man ta kada adlaw? Sa purpose nimo? Nganong manarbaho ka? Kay ikaw po katanon, nganong manarbaho man kag maningkamot bang yun ka? To survive. To survive. Sa pa? For our family. Sa pag yun. To finding our purpose also in life. Diba? O baka nangandoy nga, masinso, arang ang imong kinabuhi, o pwede pa madato so that you can help others. So, mo na siya nga, kitang tao, ako, nga nung nagsiman ko sa una, gusto ko madato. Gusto ko mamilyonaryo, kaya nga naman, I want to help more people. Dili lang akong kagalingon. So, kana palang daan, mumatakag sa'yo sa buntag, grabe imong sakripisyo, maningkamot ka, para ka masinso, nindot ang imong kinabuhi. Ang pangutana, inig kamatay na to, madala ba na nimo? Wag yun, matod pang Job, Pastor, nga naked, nga we came from naked. Our mother's womb, then naked sad ta, balik sa Ginoo, wag yun. So, muna ang trabaho ni Satanas, muna ang trabaho sa kaway, ilaron ta niya nga ang tanang mga butang aning kalibutan na importante ni siya. Enjoy ta, kay wala ni dito. Mabitaw na ikanta nga, sa langit, wala ng beer. So, enjoy ka din, inom kataman sa Ginhawa. Trick sa devil. O, trick na sa devil. So, ang pangutana, naabay kinabuhi nga walay katapusan. Well, ingon ang Bible, ay kinabuhi nga walang katapusan. Kita mga Pilipino, mutuota nga si Kristo Ginoo, gipadala din niya sa, gipadala sa langit, gibutang din niya sa kalibutan, para luwason na itong makasalanan. So, mutuo kita nga, naiging harian sa langit, naigitawag o eternal life. Nakaroon, imagine na daw, kung din niya sa kalibutan, naglisod na kasi mong kinabuhi. Unya igabot dito sa sunod nga kinabuhi, lisod pa dito, unya forever and ever. Unya dili lang ordinary nga lisod. Ang gisulti sa Bible, basahon nimo sa Book of Revelation, pinadayag sa Cebuano, dagat nga kalayo. Burning sulfur, kita ka ng vulkan nga ni buto. Lava, Pastor. O, lava. Mauna ang description sa lake of fire, mauna ang description sa impyerno. Can you imagine, mapasok ka. Di ba, mapasok lang ka, pero di ba nang sakita, di ba? How much more, naglangoy-langoy ka sa kayo. Wala nga, pagkabasag yun ako sa Bible, pagkasabot yun ako, ana, igong nga, di ni pwede. Di ni pwede. So, di ha, muna yung sa hinungdan nga nagbagog yung sakong kinabuhi. Bukoy, masagod sa una, kanta ng kabuang, ako, masa nanggihimo. Adik-adik na lang giwaan ako na sudli. No? Kanang inom, sigarilyo, tanan ako na sudla na.
kanang binuntagay o ginom, kasuway ko ana. Pero kung sa amin nakabago na ko, kana, nga hinungdan, nga gusto ko nga, baka doon sa gingharihan sa langit, nga gusto ko nga, manindot ang akong kinabuhi. Sakto to, Pastor, no? Nga naglisod po ta'n yung kalibutan na, tikorta, maghilak pa ta'n usahay, tanaw ta'n sa itong pamilya. Kaya, Pastor, may tambo, ikamatay, maglisod, malisod pa dito. Oo, gani. Nga nag-describe sa Bible, ana, nga limaw nga kalayo. Hmm. Nga, dito, doon ay mga ulod, nga dili, mga matay. Oo. Doon ay pagkangagot sa pangangipon. Hmm. Nga, dito, grabe ang blame. Ay, mawito na katong, Lazaro and the rich man. Hmm. Oh, Lazaro and the rich man, mga kaigsuon, na si Lazaro, nga kagiron, paabot lang diya sa gate sa dato. And dato, pad nga, ayay kay pagabutang. Pero, pagkapangutan na tawag, okay, gidiscuss dito, Pastor, nga gihatagan yung pagkaon tong, kung ano, si pobre si Lazaro. Hmm. Pero, kaluoy ito si Lazaro, tinap-tilapan yung tanto yung manuka sa iro. Hmm. Namatay si Lazaro, dito siya sa baka ni Abraham, namatay po ding dato, dito sa Hades. Hmm. Gidiscuss sa Abel, nga kalibutan sa mga patay. Hmm. Niyahat ang maong dato, singgit siya, amahan nga Abraham. Ipadala si Lazaro diri kay itunlop og tubig. Hmm. Kay grabe inita diri, Pastor, sa kalibutan kanang piso na to, makapalit na matag is water ana, bugnaw no. Pero ang tao di is imperno, Pastor. Sa gidescribe ining Lazaro and the rich man, nangandoy siya usa ka tulo lang ba? Hmm. Usa naman ka init that place. Manabitang it serves as a warning, sakto to nga dili ka mag-usab. Nga maski unsa na tong take og vitamins to prevent this oxidation process nga dili ta matiguang. We go aging man yun. So, kumusta man itong kalag? We eat too much, we eat all you can, only rice, pero masing ba itong kalag daot ba? Naman yung usa ka pangutan na, Pastor, yung nahitabo, Pastor, kay yahat dito ang dato niya, giingnan siya ni Abraham nga, dito po ka siyuta, nindot kay imong kuhan, nindot kay imong kahintang. Ako ito ni tanawon nga passage in the Bible nga nangamatay, pero doon ay conversation ba? Marami ito, gipicture out sa Ginoo ni nato nga ang life after death. Eh, doon na d'yo kinabuhing walay katapusan. Ang problema lang, kay duha ka buok. Kinabuhing walay katapusan, kinabuhi nga walay katapusan in heaven, in paradise, nga describe sa Bible, napag kinabuhing walay katapusan, pero kalisdanan man eh. Pain man eh, agon eh. Ingon siya, dito was kalibutan, yahay kika. Pero si Lazaro, lun-lun, kapaitan lamang. Pero tanawa, malipayo na siya diri. Meaning, doon na kay destination, Pastor. The moment we will die. Na, we need to change ourselves ba nga. Kaya namin itong, kung dili ko mga lagad sa Ginoo karon, asam ko pa ingon. Di ba kay natod pa sa kapastol, ay kung dili na tinuod, at least, kung dili na tinuod ang eternity, pero tinuod mo yun. Pero ni anak lang siya, jok-jok ba, ay kung dili na tinuod, what is important nga, nagkinabuhi igyog ko nga na ang Ginoo. Kay kung tinuod na, na agyog ko sa impresensya. Kay kung mabinuang-binuang ka ning pagkinabuhi nining kalibutan, na sumbag, ika din do. Ito yung Ginoo, Pastor, nga, pait pa dire, ikabot dito, pait pa. Okay. Di ba? So, reason that we need to believe and accept the Lord Jesus Christ tungod kay ang Lazaro on the rich man story, grabe ba ito? Even ang mga tao sa imperno, Pastor, siya pa'y nangandoy na masangyawan na iya maigsoong lima kabuok. Okay. Siya yung giingon, man ng Abraham, padala lang si Lazaro dito sa kalibutan kay doon ako yung lima kaigsoon. Aron, makalikay sila ni Ine. Meaning, doon na siya conviction nga kanida yung family still continues to do sinning. Pagpakasala ba? Kay gusto mo niya pasangyawan. Okay. Di ba? So, ang mga tao di ay nga naa sa place of pain and agony and torture, they wanted nga, nautunta ko sang yawan akong mga pamilya kaya naka-experience sa imperno, din lalim. Ang sa'yo giingon, second request, denied. Dili pwede. Ito na silang Moises, mga propeta nga nagsangyaw dito. Grabe ang bargaining sa dato, ikatulog yun nga. Amahan nga Abraham, kung naipatay nga mabanhaw, mabiyagin sila silang mga sala. Magtuugin sila. Ang sa'yo giingon ni amahan ni Abraham nga, maski pag doon ay patay nga uban, kung dili gud sila matuo, di gud sila mga luwas. Pastor, unsa man gud ka importante that why we believe in Jesus Christ as our only Lord and Savior. So importante gud kayo ang pagtuo ni Jesus Christ as Lord and Savior because he is the only person nga gihatag sa Ginoo na para maluwas ta. Ingon bitaw ang Bible, there is only one mediator between God and man. Ang sagingin ko ni Jesus sa John chapter 14, verse 6, I am the way, the truth, and the life. Meaning, the, no other. No? So meaning, kung magita ka og laing paagi para makaadto ka sa amahan, di ka makaabot dito. Kaya ang sagingin ko ni Jesus, I am the only way to the Father. The way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. Mm.
mamgina kung basahon kini mo sa Bible usara gyud maura gina. So si Jesus Christ lang yun ang makaluwas na to. Di kita makaluwas sa atong kaugalingon kapag paningkamot. Amen. Kaya ang atong good works, igon pa sa Bible, ang ato ako ng good works, murara na siya o trapo. Trapo. Dili lang trapo. Sa Old Testament, kung basahon nimo sa Isaiah, dili lang trapo. Kana bitong dinugan sa mga babae. Mao na siyang description. Unsa mo na siya kahugaw, hugaw kay na siya. Kay tuan ko na siya. Hugaw ko na, discharge ko na siya. Mao na ang atong pagkamatarong kanang imong pagkamaayong buhat, imong pagkareligyoso, di na makapasar sa Ginoo. Mabita na sa Ephesians 2:8, ingon dito ang Ginoo nga, "For it is by grace you have been saved through faith, not by good work, so that no one can boast." So di ka mangambog nga, mayon ka, ikabot mo sa langit, "Lord, sa dito po ko sa kalibutan, natabang ko sa mga pobre." Natag ko. Unsa mo, nagsangyaw po dito. Oo, di ba? Pero ingon ang Ginoo, dili. Pinaagi sa pagtuo. Pinaagi sa pagtuo. Dili po pinaagi sa relihiyon. Kaya relihiyon na to, dili na siya. Mura na lang siya. Mura na sila guide. Pero instrument lang. O instrument sila. Pero di ginamoy mo kaluwas ni mo. Because ang kaluwasan na to is a personal relationship with the Lord. Personal gan siya. Mabito na nga, di ka pwede nga maluwas. Nga, kamong tanan maluwas kay usara mo o gituuhan. Or tungod kay mao na inyong relihiyon, mao na inyong grupo. Dili. Ang ato ang kaluwasan is individual. You must accept the Lord Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Lord, duhang description na Lord and Savior. Unsa man ning Lord? Lord is master, boss, amo, manager. Di ba? Naabay kanang bata-bata nga magbuot sa manager. Di ba? So ang Lord mo yung kag Jesus is my Lord, meaning siya magbuot sa imong kinabuhi. Oo, pero sa una, ako ra mang buot sa kong kinabuhi. Gusto kong kaon, gusto kong inom, gusto kong mag suri-suroy di Hawaii, mag-vote na ko. Pero pag ino na ko, I submit to the Lord Jesus Christ as my Lord and Savior. Kung sige ingon niyang kinipwede, mori ako baton. Mung ingon ng Ginoo nga, dili na siya pwede, dili na ako pwede buhaton. Kay Lord man ako siya. Ang ikaduha, Savior, manluluwas. Okay. Kadaghanan sa mga tao, kinirang pagkamanluluwas ilang gusto. Dili sila og Savior. Kaya nga naman, ah Lord, kaya nga naman, si Kristo mo may mag-vote silang kinabuhi. So muna nga, daka mga tao, nagdawat ni Kristo, pero tanawang kinabuhi, walay kabaguhan, walay pag-surrender sa Ginoo. Kaya wala man nila dawatan si Kristo as Lord and Savior. Muna, Pastor, unique yun that we walk in the Spirit, no? In His Spirit, and guided ta sa Espiritu sa Ginoo ba nga. Kanabitang, the moment you read the Bible, ang pagpasahilo, maingos Peter, sa una kay, wata kayo Ginoo, or maybe ni claim ta nga natay Ginoo, pero madinumtanon kita. Diba? Di ta ka maong pasaylo, di sa ta ka maong mga pasaylo. Pero ang Bible, nag-ingon yun niya, ingon yun si Jesus Christ, kay pag-ingon Peter, Lord, kapilang na ko pa pasaylo nang nakasala na ko. Peter, 70 times 7, and that's 490. Madin po, ingon nga ika 490, o manag pasaylo. Meaning, ang forgiveness, it's all about kuan ba, kanang, di siya numbers ba, unending siya ang forgiveness and love sa atong mga kaigsuonan. Man, naka-unique po, sir, kay, tungkol kay, if you follow the Lord, you obey the Lord, ang challenge, you need to apply. Ang application may pinaka-challenging, ano eh. Muna nga, lahi na kung naana kay, mura guided kig ka sa Ginoo ba, walk in the Spirit ba, kay, ay, nung itong Ginoo ba, ang pasailog yun, kung ano, may gugmaon, may nang, doon na na'y conversion, doon na'y lahi na yun siya sa person. Muna sa Corinthians, po, sir, nga, ang tao na na'y Ginoo, siya nga, if anyone who is in Christ is now a new creation, the old has passed away, and behold, the new has come. Meaning, makita ninyo sila sa ilang mga bunga. Makita ninyo ba mga propeta ba sa ilang mga actions, ilang words. No? So, unsa may mga encouragement pa nimo, Pastor, sa atang mga believers ka? So, sa mga believers, padayon lang yun. Kay, manigingon ba nga, ang atong pagpangalagad sa Ginoo, walay nasayang diha. Bisan sa mga kasakit, sa mga test sa atong kinabuhi, wala ginasayang. Okay, ang tanan bitaw nga mga negative nga kanang naagian ako, like naabot ako sa punto nga almost depression ako. Hapit ako naabot sa depression. Pero kantong mga butanga nga ako naagian nga mga negative, gigamit siya sa Ginoo nga mura bag instrument to encourage others. Pareho ba ni Sir Lito ba sa last week ninyo nga kuan nga ang iyahang pagka-drug addict, kung imong lantaon, pwedeng batia siya lantaon, di ba? Pero gigamit siya sa Ginoo nga instrument to encourage others. So kanang mga
gi-allow sa Ginoo nga mga negative nga nahitabo sa tong kinabuhi. Actually gi-allow na sa Ginoo dili lang para sa imo nga kun dili para na sa ubang tao. Mm-hmm. Nga you are prepared, you are equipped to teach others, to encourage others. Mm-hmm. Pero nako, dili na ko maglisod ug encourage sa mga tao nga naa sa kalisdanan, mm-hmm, kahit anang kalisdanan na agianan ako. Mm-hmm. Kato mga tao nga mga depressed, kasabot ko silang ibati, kaniagi ko ug inguna na nga sitwasyon, di ba? Na walay trabaho, nakaagi ko kung pila katuig nga walay trabaho, walay kwarta, nakaagi ko kung panahon nga walay ko'y kwarta. Ano ba? So, di na ka maglisod, encourage sa uban, tungod kay doon na ka-experience. So, mo na ang purpose actually sa mga negative nga mga panghitabo sa itong kinabuhi. Number one, to teach you a lesson, itagaan kag lesson sa Ginoo, kaduha, para magamit ni mo to encourage others. Mm-hmm. Kaya nabitong, for example, ikaw, dako kay kag problema. Nagtuo ka nga ikaw ra nay problema. Mm-hmm. Pagkadungog ni mo nako nga nakaagi ni pug dakong problema, unya mas dako pa sa imo, hadi mo ma encourage ka. Nawa imong problema. Di ba? Nawa imong problema. Uy, di man di wa man di ko naginusara aning kalibutan na, di ba? So, mao na siya ang purpose. Right. So, Pastor, padung na gito sa time. Any final message na to sa mga viewers, sa mga kaigsuuna na to karon nga struggle sa ilang kinabuhi? Mensahe, Pastor, before ka mag-closing prayer. So, ang ako lang yung ibilin nga mensahe sa mga kaigsuuna na to, labi na katong nag-struggle. Ayaw lang yun undang. No? Kapit lang yun sa Ginoo. Dot-dot lang yun sa Ginoo. Balik ko na ako akong istorya na dot-dot lang yun sa Ginoo. Kaya nga naman, kung dool ka sa Ginoo, nagagunit ka. Murabag, you walk with God hand in hand. No? Gunit tayo mo sa kamot. Kaya nga naman, bisan mapandol pa ka, di gyud ka mahagba. Kaya nga naman, gigunitan man ka sa Ginoo. Pero kung mabuhay ka sa Ginoo, ikaw rang usan naglakaw, ini ka pandol ni mo, pandol, gyud ka, umod, gyud ka. Kaya nga naman, wala may nagunit ni mo. Unya, maunit yung mana na to. Nga ang Ginoo, ang plano niya, para na gyud sa kaayohan na to. Diba? Yeah. Iwan siya sa Jeremiah, for I know my plans for you, to prosper you, not to harm you, to give you hope and a future. Kanang saad sa Ginoo, tinuod na siya. Pero i-test po ka niya. Dili na ihatag sa imuha tanan dayon. Kinahanglan makapasar ka. Kay ang ato manggong pagkinabuhi aning kalibutan na ang ato pagsunod sa Ginoo, by level siya ba? Mal ba grade 1, grade 2, grade 3, grade 4? Kung nakapasar ka sa level 1, ma-promote ka sa imuhang, marag imuhang status, imong level sa imong pagtuo o sa imong relationship sa Ginoo. Muna nga, ang process na to sa itong pagtuo, paglakaw na to sa Ginoo, hangtod is kamatayon. Ma-perfect lang ta kung wala na ta aning kinabuhi. Ah. So muna nga, padayon lang yun. Ayaw yun og biya sa Ginoo. Balikon ako kung naglisod ka, kung nag-struggle ka, dot-dot sa Ginoo. Ampo, pangayo og tabang sa Ginoo, kay moabot na gina siya. Naagian na nako tanan. Unya, kung i-bless na ka sa Ginoo, i-prosper na ka sa Ginoo, damon ka nga mag-ampo. O protection, o continuous nga panalangin. O lastly, ang akong gusto ibili ni mo nga, ang plano gyud sa Ginoo, i-prosper gyud ka. Kaya nga naman, para mahimo kang blessing sa uban. Timan na nato, tanan nga madawat nato, dili na tanan nato. Gipaagi lang na sa atoa to bless others. So muna nga, ang plano sa Ginoo, i-bless gyud ka. Kaya nga naman, parang imong blessing, imong i-share sa uban. Kaya the moment you share your blessing sa uban, ang kantong makadawat, labi na og lisod. Kaya silang, tinuod giday nga na yung Ginoo. Muna ang mga experience sa mga ministry, yung mga silang, tinuod giday pastor, no? Kaya nga na agiday Ginoo. Ano na kayong man ka? Naaman mo, nagtabang na mo. Naapoy uban nga, nagtabang ninyo. Ano ba, nga connect ba? Nga kami, wala kami kwarta. Pero na kami mga funding nga muabot lang. Like for example, sa Odette, wag yung kumadahong, ingon nato kadako ang amo ang matabang sa mga tao. Nakagather mig 150,000 in just 1 month, which is kuan na kaya siya abnormal na sa amo ang kuan kay usually maka raise mig pa na aras 30,000, 20,000 ana lang kadako. Pero kadtong time naabot siya 150,000 ko nga. Wow, kung kabaon lang gyud ka mo manage sa gihatag sa Ginoo sa imuha, tagaan ni kaniya. Unya dili lang na mao. I believe nga padaghanon pa na siya sa Ginoo. Muna nga importante sad nga kini nga kung unsa gani ang blessing nga gihatag sa Ginoo sa imuha, i-apply gyud ang management. Kay mo na latest na ko nang katunan last year, stewardship. Nga, stewardship nga bisan unsa ka gamay o unsa ka dako ang ihatag sa Ginoo sa imuha, you manage it well. Kay nga gingon sa Ginoo, di ba? Nga
if you can manage a little thing, God will give you more, di ba? Unya, di ba? Kung nakanya umdum ka, kantong itagaan, o usa, parable of the talents, o duha, o lima, o parable of the talent, ang napo, itagaan o napo. Times two. O, ang duha, itagaan o duha na sad. Okay. Ang usa, Gilubong mas yuta, kikuha ang iya, asa gihatag? Sa napulo. Nakita ni mo, napulo na gani iya, kikuha pag yun, ang iya ha, kidugang dito sa napulo. O sabot pa sabotan to, if you are a good manager, God will give you more. Why limit na siya? So muna nga, ang ato lang yung buhaton, we must learn to be a good manager, to be a good steward. Sa resources sa Ginoo. Alright, thank you Pastor ha. So natay nakatunan karon and sa mga viewers na to dira, looking forward nga na-inspired mo, na-encourage mo sa testimony ni Pastor Ruben and looking forward nga padayon tag-serving the Lord kay wa gitay mahimo ni kalibutan na kung wala si Lord. Pastor, kapit lang gyud ta. Bahala mong kinaunsa, dutdut lang gyud ta sa Ginoo, pinaagi og prayer, pinaagi og kaning intimacy, close relationship yes. Yun sa iya, itong relationship sa Ginoo. You ask God, kay kanang matod pang pastor, hand in hand ta ba nga magkikupot sa Ginoo, kay lisod kayo na nga, wala tayo Ginoo. Importante, bahala naglisod nga, na tayo Ginoo, kay basi, lisod pa, papay Ginoo, lisod pa din sa kalimutan, lisod din to. Okay. Kayo, kayo. Una nga, you must believe, accept that Jesus is our Lord and Savior. Okay, pastor? Daghang salamat, Pastor Ruben, for your time, for giving us the message and encouragement for today. And I would like to request you to pray for us and to our viewers for today, Pastor, and to our co-op. Okay, sige. So, before ko mag-prayer, salamat po kayo sa opportunity ngayong mong gihatag sa ko, ha? And hopefully, naka-encourage ni sa mga viewers na to. Okay, let's pray. Most gracious and heavenly Father, Lord, we thank you for this opportunity where we can have this kind of kanang program Ginoo. Salamat ni ining programa Ginoo sa Among People TV nga imong gigamit Ginoong Dios to be encouragement to other people, Lord God, labi na sa among mga viewers. And Lord, I pray sa among mga viewers nga ikaw magapanalangin kanila Ginoo. Amen. Kung doon naman sa ilaha, Lord, na sa kalisdanan, sa mga problema, I pray, O God, nga you will bless them, O Lord. Ipakita, Lord, ang imong pagagamahanan. Ipakita ang imong pagka-generous kung nakinahanglan siya financially. Lord, I pray that you will open the floodgates of heavens, Lord God, according to your promise, Lord, na ma-provide ang ilang mga panginahanglan, Lord. Lord, I pray, bisan pa man, ining mong ilang programa, Lord, that you will continue to bless them. Salamat, Lord, kay Jacob and the rest of the staff nga ikaw padayon mag-bless kanila Ginoo nga kini makapadayon, Lord, to share the good news around the world, Ginoo, nga ang imuhag yun nga pangalan Ginoo mag-glorify. Og, Lord, balik ko na kong pray ang among mga viewers nga ikaw padayon magatabang kanila Ginoo. Most of all, Lord God, kadtong wala pa nakasabot yun, Lord, or wala pa nag-surrender silang kinabuhin di kanimo, I pray for them, Lord God, that they will surrender their life to you, Lord God. Nga dili na sila magpadala sa ilad sa kaaway. Because in you, O God, there is peace, there is joy. Amen. Nga dili ma-experience dito sa gawas Ginoo. Dili ma-experience sa bisyo, dili ma-experience sa unsamang kalingawan, sa kalibutan Ginoo. In you alone, O God. Nga bisan pa man sa daghang mga problema, doon na kay kalinaw. Bisan pa man sa daghang mga panginahanglan, doon na kay kalipay. O kanang tanan, Lord, amo lang nang ma-experience diha alamang kanimo. When we surrender our Amen. Life to you and when we accept you as Lord and Savior in our life. Lord, we give you all the glory, honor, and praise for the answers of our prayer. And all these things we pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. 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 So sa tanan na to ang mga ka-peoples na namino karon, OFW, staff, members, and officers, thank you so much for watching with us. And in behalf of People's Co-op family, to our CEO, President Mr. Brian Pia, to our BUD, seated by Manolito Ardimer with my MIA team, thank you so much for watching with us. With Pastor Ruben, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw. God bless, and to God be all the glory. And always remember that Jesus loves you. Bye-bye, everyone.